Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios nga makagahom, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tagiya sa tanang makita o dili makita, ang amahang langitnon. Ug sayang bugtong anak nga si Jesucristo ang nagpalansang sa krus, alang sa kapasayloan sa mga sala, ug sa Dios si Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamaturan, nga mao si Monsignor Camilo C. del Señor, ang Alpha ug ang Omega, ban sa tanang mga balaan, sa mga kerubinis ug sirapinis ug mga manrunda ug sa mga kalan, ingon man usab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo mag-abot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, hisgutan didto ang ikaduhang bahin sa pagkadios sa Espiritu Santo ug ang persona sa Dios nga Espiritu Santo. Karon atong hisgutan ngano nga kami nagatuo nga ang persona sa Espiritu Santo mao si Monsignor Camilo C. del Señor. Una, sama kang Kristo sa iyang pagpanudlo, giubanan kini sa kagahom sa pagpanambal sa mga masakiton. Ikaduha, sama kang Kristo kaniadto, siya usab milakaw sa dagat. Ikatulo, sama kang Kristo nagbanhaw siya og mga patay. Ikaupat, sama kang Kristo nanghatag siya og ikaduhang ngalan. Ikalima, sama kang Kristo siya usa ka obispo. Ikaunom, sama kang Kristo sa gitag-an ng daan nga magpakataog magkiguban sa mga tao. Ikapito, sama kang Kristo sa gilibutan sa mga mabagang saksi sa iyang gihimo nga mga milagro. Daghang salamat sa inyong panahon. Aron masubaybayan ng mga video nga among gitahimo alang sa pagpadayag tungod sa maayong balita, palihog og tan-aw sa among website www.angespertosakabaturan.com ug subscribe sa among YouTube channel ug react sa Facebook page. Contact sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.